Okay, mga igsoon, mayong gabi na usab kanatong tanan. Yan na usab kita sa usa ka oras nato nga live sa mata augikan sa Lunes hangtod sa adlaw nga Biyernes. Kini kon walay kapulian ang atong panahon. Ang tuyo nako aning live nato mga igsoon dinhi sa Facebook. Igor ako nagpahibalo sumala sa gipakita kanako sa Dios nga nahimo nako nga tahas karong panahon na. Wa man ko'y mahimo ani ug di ko mutuo. Ug wala pud ko mag-expect nga mutuo mo. Ang ako lang nga makatuman ko sa sugo sa Dios dinhi kanako. Ug dili pod kay ako ray gisugo ani. Daghan ang gisugo sa Ginoo, dili kay ako lang. Kanang Katoliko Romano gisugo na sila sa Dios. Munay una nga gisugo. Sunod aning gisugo ang Protestante nga ang una diha mao si Martin Luther. Kaning tanan nga mga pangulo sa Pilipinas mga sinugo ni sila. Sama ni Felix Manalo. Kato si Felix Manalo, sinugo to sa Dios. Kay, kung atong istoryahon ang kalibutan, dunay gisulti ang Dios nga ang mamao kaniadto mamao ugma. Ang nahimo kaniadto pagahimuon man ugma ug walay butang bag-o ilalom sa adlaw. Mabasa nato ni sa Ecclesiastes City 1:9. No? Asa ito? Muna siya ay kuhan. Muna usaw na ito pag-prove nga si Felix Manalo sinugo sa Diyos. Matod sa kasulatan sa Ecclesiastes 1:9, gingon nga ang namao kaniadto mamao ugma. Ang nahimo kaniadto pagahimuon man ugma. Ug walay butang bag-o ilalom sa adlaw. Mao ni ang gisulti sa Dios. Karon kun diha natakuto, igo ra ta mobasa sama sa gihimo karon sa kadaghanan. Naigo ra ta gibasa, igo ra mobasa, dili ka makakita sa unsa ang ugma. Kung sa'y kahulugan sa pagsulti sa Ginoo nga ang mamao kanadto mamao ugma, dili ka kita ani. Kaya igo ra man ta mobasa. Pero kung kaning mga sinugo nga na dunay gitawag og gift nga kaalam, kanang utok ana mao'y mubasa sa sitwasyon sa gisulti sa Biblia. Dili itong matara. Kaya kung matara gani, sa ito pa, self-study na yun na. Kinaugalingon ra nga pagtuon sa Biblia. Karon, matod sa kasulatan, ang namao kaniadto mamao ugma. Ang nahimo kaniadto paghimon man ugma, ug walay butang bag-o ilalom sa adlaw. Pero dili pud tanan nga ang namao kaniadto mamao ugma. Kay dinhi sa maura gihapon nga basahon Ecclesiastes 3:15 ingon man nga kadtong diha sa kanhing panahon ug kana nga umaabot pa diha na sa kanhing panahon ug ipangita sa Dios pag-usab kadtong niagi na. Sa tupaduna lay ipangita dili tanan kay kung tanan di na pangitaon. Kay tanan man mabalikon doon nalay gipangita ang Dios nga mobalik diri sa ugma. Munang kung diha takuto mubasa, di ka kakita og unsa ni ang ugma nga mubuha sa kalibutan. Munang mahitabo dayon nga mahimong puro-puro, mahimong pamasangil. Kung makapamasangil gani ka sa sinugo sa Dios, mahimong minsala nimo. Kunya mahimo ng silot diha kaninyo. Munang dili ta magpataka-taka, ako wala ko'y
ako'y gipasanginlan. Gawas aning ato ang na-controversial karon sa Facebook kay reply na to. Pero ako na itong gidelete, no? Gidelete to na ko kay dili ko gusto nga madalahin ta, maparehatan nila nga muratag mga iro na. Padayon lang mo sa inyong pagpanghilabot, sa inyong pagtamay, kay magkita man ta. Magtutok man mo ako sa akong kauban, mga kauban, magtutok man mo din sa Facebook. Tanaw lang ninyo, kung kani akong gisulti, wa ba day katumanan nga mapareha sa inyong nga ego raga tagna, pero walay natuman hangtod karon. Unang tagna sa Katoliko Romano, ang ilang tagna, ang kalibutan, Octobras 2000. Kalois Ginoo, 2023 na ta, naragyapong kalibutan. Mistake na to. Buti pasabot, dili na Ginoo ang Pangulo ato. Kaya suman, ang Ginoo, di man na mistake. Di man na masayo. Pagtagna sa Ginoo nga mahitabo nga diha, mahitabo din na. Mao gani nga si Hesus, gipadala sa Ehipto. Kay dunay tagna dito nga nagaingon, tawgon ko ang akong anak na lalaki gikan sa Ehipto ug ang maong anak mao si Israel. Sa ato pa, ang role ni Jesus Christ Israel. Mao toy gapapil para matuman kung gitagna. Mao nga sa tanang panagna sa kasulatan, dunay magpapil, no? Dunay role. Dili kay igo ra kita ni, igo ra kita mabasa. Nga, igo ra gini mo basa una. Kana din mo kasabot ani ang buhat kun diha ra mo kutob. Karon, ang mamaw kanato mga ugma nag-iskot man tang manalo nga sinugo. Kung sa may prueba nato, naraw. Ang mamaw kaniadto niadtong tuig 606 BC ni. Di history na ta. Mao kani ang tuig sa pagguwa sa langgam mananagit nga gitagna nga gisulti sa Dios pinaagi kang propeta Isaias sa 46 sa Isaias 46 11 atong basahon ha kung giunsa ni pag-istorya may nang makasabot lagi ta basta maminaw ta. Dili kay ma-underestimate dayon ta nya wa ta naminaw. Di mo kakita, di ta kakita sa sinugo, maprehata dayon sa mga Hudyo. Wa kakita sa sinugo sa Ginoo. Nagatawag sa usa ka dumadagit nga langgam gikan sa silangan ha. Ang tao sa akong pagtambag gikan sa usa ka halayo nga yuta. Ako na nga gisulti, ako usab nga pagapahinabuon kini, ako nga gitinguha, ako usab nga pagahimuon. Siguro tibuok Pilipinas kanang mga Kristiyanos nasayod nga si Manalo miangkon nga siya langgam nga mananagit. Pero dili na to makita directly ang ngalan nga Felix Manalo diha. Mao nga atong pangitaon sa wala pa ng Felix Manalo nag-angkon nga siya ang langgam na manaragit o ibon nga manaragit, atong tanaw kinsa ang gitumbok sa Ginoo ani pinaagi ni propeta Isaias. Atong tanaw na kanang mananagit ani nga gipasabot mao si Haring Nabucodonosor. Hari sa Babylonia. Ngano man? Kay ang gidagiton ani mao ang mga anak sa Dios. Mao katong dito sa Jerusalem, mao na ilang dagiton. Atong basahon ha sa Jeremias, kung di ko masayog, Isaias, Jeremias, sa to nga Jeremias 12:9
naglibot. Ang akong panulundon nahimo ba nga ingon sa balakiking langgam nga tutpunon. Panulundon gani sa Ginoo mao ning mga Israelitas nana o mga mao ni siya mao ni panulundon sa Ginoo nga nahimo kuno mga tukbunon. Mao na siya. Nahimong tukbunon matod sa sambingay na naglibot batok kaniya ang mga langgam nga mananagi. Panlakaw kamo, tiguma ang tanang kamananapan sa kapatagan, ipalamoy sila. Kung anong nahimo man nga tulok-bunon ang panulundon sa mga anak sa Dios nga mao ang mga Israelitas. Tungod kay kani nanagpaka sa mga unsa sila pakasala, di ba dahil lisod ba na siya sabdon nanagpakasala mao nga kanang Dios misaad didto ni propeta Isaiah sa panahon sa paghari ni Ezekias nga ang tanan nga naa sa Jerusalem pagadadon sa hari sa Babilonia. No? Di sa tanong target ni manalo, kaya di mo ta kailang manalo, o di tanong atras sa unang panahon. Di ta kailang manalo. Makasingit pa nga sayo. Pag singit ni mo nga sayo, bantay mo kay idita na sa Ginoo. Pag idita na, minteryo padulong ang iditan. Kasabot mo? Nga kanang mga Israelitas nga nagpakasala sa panahon sa paghari ni Salomon. Kay pagkasala ni Salomon, ang Israel na duha ka bahin, Huda o Israel. Dito sa Israel ni hari si Jeroboam nga ulipo ni Salomon, samtang sa Jerusalem sa Huda mihari si Jeroboam nga anak ni Salomon. Munang napitas tong ginghariana. Sugod ani puros na sala ang diha sa palibot sa Jerusalem. O kung tinuod mo nga suhito sa Biblia, nasayod mo nga ang templo anang panahona gibiyaan na. Ug wala na mga saserdote nga nag-atiman sa templo nga giisip nga balay sa Dios sa panahon na gitukod ni Salomon. Inana, kay katong templo God, pagtukod ni Salomon, kondisyonal to. Ingon ang Diyos ni Salomon, kung ikaw magalakaw sa akong kabalauran, magtuman sa akong mga tulumanon, magbantay sa tanan kong mga sugo, sa pagkamatuod, likunon ko ang akong saad kang David ni imong amahan o ako dili mo biya sa akong katawhan ng Israel. Mao nga kaning kaluwasan sa mga katawhan nakasalalay na sa Pangulo. Wala nung dili na basta-basta ng role sa Pangulo. Wala di tagatagag saksi. Kaya ang kaluwasan na nato sa Pangulo. Pag masayop ang Pangulo, pakyas ka ng mga tao nga gidumala na. Kung naibantayan na to ba, palihupon din na to. Sa kagamay kayo, sa kaubos ninyo sa tanaw na ko. Pero istudyohin ninyo. No? Istudyohin ninyo may amusan niya o pareha mata. Nga, puro sa tayo Ebanghelyo, nagtindog na to dito, magama na tag mga Ebanghelyo para iganis mga tao. Pero resulta sa kuan, dili kaluwasan kay nagpabilin ang mga tao, why kalibutan. Sa tinuod na tuyo sa Ginoo nato diri sa kalibutan. Igo na lang tamingon nga, magpaabot tas pagbalik sa itong Ginoo, kahit inibad sa Ginoo, luwas unta. Kita mga buhi, ang mga patay, mo nagbangon, nato mga buhi, niya sa gawon, nato sa langit. Gibukukan mo sa Ginoo, na nagbuhat ang kalibutan. Kung kitang mga tao, mabuhi ka dito tagibuhat, dili tagibuhaton. Dili mabuhi ka dito, o tao ka, mamusa ka dito. Bisan galing mo sakay ka
higpit gikan milisyota di nakakaginhawa. Kung walay aircon ang eroplano. Kanya, kung sa may mga katapusan kusog na katarungan na usara, kanang ingon nga, way imposible sa Diyos. Kay ipugos nila nga ang tao dato dito kay way imposible sa Diyos. Karon, kay wa may gitinuora imposible sa Diyos. Ang pangutana, kanang inyong ginahuna, mo gid kanay tinuod nga plano sa Ginoo. Mao na nga kinahanglan dayong tao panabot nga insakto. Kay dili kay tabo nga pining kalibutan mawad-an og sinugo sa Dios. Naagi mga sinugo. Ako nito ko nga Katoliko Romano sinugo pa na sila. Pakito man ta sinugon. Kana mga sinugo ni mga tawhana pero naa sila ay kinutuban. Na sila limited, na sila limitasyon. Diha ra mo kutob, inana, wala ninyo ha. Mao na nga kung tambag niyo ay mo panghilabot ang mga tao nga nagsangyaw. Labi na sa mga pangulo, labi na Pilipino ng pangulo ang hilabti na. E di kung maulaw usulti ninyo nga kanang ginharian sa Dios gihatag sa usa ka nasod ug ang nasod ng Pilipinas. Di lang mo tuo kay di man mo kamo musupay sa istorya sa kalibutan. Munang di mo mutuo. Pero sabi lang di mo tuo. Kay naaman tayo panahon nga gisulti, naaman tayo panahon nga gisanyaw. Atong tanaw ng panahon, di ba kasulti man po ninyo, nga kanang gobyerno sa Diyos, maunay magsugo na din sa Dapitan, Israel City. O maunay abangan ninyo. Kaya ang tinuod na itong kaluwasan mga igsoon, kanang gobyerno sa Diyos. Kung walay gobyerno sa Diyos, walay kaluwasan. Dili tinuod na yung istorya na kinahanglan ang tao ay nagkamatay dadon sa purgatorio. Then pagkabot sa purgatorio, kita mga buhi diri mag-ampo ta, i-ampo tong namatay. Ay, Ginoo mo na Santisima. Sige lang, inyo man ako to. Pero kamong buhi nga nag-ampo anang yung namatay na maluwas, hindi kamatay ninyo, wala kay kalibutan. I-uplo ko ka, wala kay kalibutan. Basta kalibutan. Dapat ay purgatorio niya sa Biblia. Sumala sa Ecclesiastes 12:7, ang tao inigkamatay, ang muuli sa Diyos, iyang espiritu. Ang iyang espiritu muli sa Diyos. Pila na kabog muli sa Diyos? Usara, espiritu ra. Karon, katong tao namatay, nalata na to, naduklo na to, hangtod mawa na kay makita, bisa na lang. Usa ka bugog na to. Namatay at tuwa pa matao si Hesus Kristo. Napakay mapunit at ron? Wala. Karon, ang espiritu ato maniuli sa Ginoo. Kung subuon pagbalik din sa kalibutan, sama ni Elias, nga gisugo pagbalik, ipadala to dito siya ang ikadunutan. Aron mo balik, o bangon mo, purna itong iyang lawas na nalata na, agbay lang nalata, minus mong paminsa. Tungod lang na kay dili mo kaapas pa sa unang-una sa Ginoo. Una nga sabi lang, total naman kay tutlanan na atong gisangyaw. O karon, kinsa ang langgam nga mananagit nga gisulti? Mao si Nabucodonosor o sumay priba. Tungod kay kung atong masahon, sa dili pa nato nahisgutan, atong isang tanawon o nganong nahimo mang kinsa man tong dagiton. Ang dagiton, mao ang mga Israelitas nga naman. Kay sa dihang nakasala sila, tungod ni Salomon, pagkasala nila, nisulti si Isaias na kanang ilang mga butang tanan, walay mausa nga mabilin pagadaton ngadto sa Babilonia. Na ibalo nakabasa mo na as Kronikas o ikaduhang mga hari naman niya. No? Mabasa mo na ninyo. Mao nga kanang mo bihag ana, mao nay mananagit. Kanang mo bihag. Kay kanang meaning anang bihag o dagit, usara na o kahulugan. Usara ito yung bihag, dagit, usara. O karon, tinuod ba nga si Nabucodonosor ang
ang mipalibot o mibihag sa mga Israelitas ngadto sa Babylonia sa nato. Kay kani wala ninyo ni, kabalugi ko nga wala ninyo ni. Kay dili ni mo gitun-an ninyo. Tingali tanang pastor, ministro, pare, Nisas Manalo, wala ni. Kay kani buhatan dili ni ila. Tinuod na sila sinugo pero dili ni ila kaning utoka. Munang dili ko makabantay na ko nga ang akong lecture mga ebanghelyo ra nga palami-lami padasig-dasig. Kung dili mura kog maestro diri nga tutlo ninyo nga unsa ninyo nga mahibalo mo aning kalibutan. Kay naa diha ang atong kaluwasan kanang kamatuoran. Makita lang na kung makasabot mo aning kalibutan. Sa nato ha sa ikaduhang sulat sa mga hari. Kanini ang atong basahon mga igsoon? Muna ni ang panahon nga ni hari si Joaquim puli ni wakas kaya inani ang istorya ha inani ni hari si Josias sa tuig 657 kay sa tuig 659 ni hari si Amon. Duha ka tuig gikan sa paghari ni Amon, ni hari si Josias nga iyang anak. Paghari ni Josias sa iyang anak, paghari ni Josias, ang hari sa Ehipto nitong panahon na mao si Parao Mitsaw. Miguwa siya o iyang patay ang hari sa Assyria. Mao nga nakuha ni Parao Mitsaw ang putlanan sa suba sa Euphrates o ang tibuok na Jerusalem nakuha ni Parao Mitsaw. Mao nga pagka hitabuan na si Josias miguwa o nagigubat batok ni Parao Mitsaw apan siya napatay. Kay kami naman to patapos naman ang gihulat sa Ginoo nga 390 years. Kay ang Ginoo gahulat man 390 years mabasa ninyo na sa Ezekiel Kapitulo 4, versikulo 1 hangtod sa 5. Kani mga tekstuhan, wala ka ninyo ni. Sure dito. Kay, kung naamang na, labyan na ninyo, kay huwag mo kay balo na, kung saan na siya paggamit, doon na ba na tumong o tuyo, diri sa kalibutan. Kaya ninyo ha, hibalo dito, mga kanaran yung mga pato-pato na sumpay-sumpay na teksto. Dili itong asa tong teksto nga continuation sa paghitabo sa kalibutan. Kaning akong buha, mao ang pagtukan sa paghitabo sa kalibutan para makahibalo ka o asa ang sumpay ana. Kay kaning buha sa Ginoo naputol man dito sa Israel man naputol. Kay pagkasala sa mga Israelitas, gipadadaan silang manluluwas nga mao ang atong Ginoong Jesucristo. Pero resulta wa nila madawat. Wa nila mailhi nga katud ay ilang pinakaubos nga dilantaw manluluwas ko nila. Mao nga naputunto. Nganong naputol man to? Kay gibalhin man ni Kristo ang gingharian sa Dios. Sumala sa Mateo 21:42-43. Ingon siya niya, busa sultihan ko kamo. Nga ang gingharian sa Dios pagkakwaon gikan kaninyo og igahatag ngadto sa usa ka nasod nga magapamunga sa mga bunga niini. Wala na sa Israel. Ihatag sa usa ka nasod nga magapamunga sa mga bunga niini. Therefore, mo na yung ingon nga naputol. Karon ang saan mo pagpangita sa sumpay, imo gitong himay-himayon mo itong istorya na para makakita ka sa sumpay. Kay kung dito ang kaluwasan nato sa sumpay atong istorya. No? Kasabot mo? Dili kay Ebanghelyo. Way kaluwasan mo na anang Ebanghelyo. Mo na ang giingon ni Jesus nga kangit-ngit kay wa
makahibalo ka sa padulong. Di ba? Yung siya niya, ako maong kahayag sa kalibutan, ang magalakaw, sunod ka na ko, di mo lakaw sa ngit-ngit, kundi di makabaton o kahayag, kung ang maong kahayag na himo niyang kinabuhi. Dahil ingon din sa 12:35 sa Juan, ako panlakaw, ang kahayag na ang uban kaninyo sa hamubo na lang panahon. Di mubo na lang panahon. Panglakaw kamo samtang ang kahayag na pauban ninyo kay base niya mahiagtan kamo sa kangitngit, ang magalakaw sa kangitngit, dili kay balo kun asa padulong. Mo na istorya. Mo na hintabo. Nga kay balo kanus akay. Sigurado man yung mutago mga sa Matthew 24:36 may sa Jerusalem na. Dili kita kay balo sa padulong. Ang gingharian sa Dios wa ka kay balo asa padulong na. Igo ratos mag-ingon nga ang gingharian tos nahas bituon. Langit sa mga langit dito. Na kay masupak makadiri. Kay nga man si Kristo ang gingharian sa langit sama sa kabahandi. Nga natago sa uma. Nakaplagan sa usa ka tawo. Gibalik niya glubong. Sa to pa gitago ang balik sa Ginoo ng gingharian kay nahibalo ang Ginoo nga daghang muagaw. Pero daw utak kasing-kasing. Munang gitaguan niya balik. Munang nahimong kanitngit sa mga tao. Sumsa. From mga apostoles, kanitngit na to. Munang walay apostoles na nagsulti niya. Kung unsang nasura ang hatagan sa kingharian. Pero ang ilang pangulo nga si Jesucristo, mabasa ninyo, Matthew 21:42-43. Nagsulti nga ang kingharian, ihatag sa kanaso. Pero walay mga apostoles na nagsulti kung sa itong nasura. No? Una nga, kanil atong pangitaon, sumpay sa istorya. Niyata sa istorya, nga nigwa si Husyas na hari sa Jerusalem, ug iyang gigubat si Paraon Nitsaw, apan napatay siya. Pagkamatay niya, ang iyang lawas gikarga sa sakyanan sa karo di palakaw padulong sa Jerusalem. Pagkahibalo sa mga tao sa Jerusalem nga patay na ilang hari, nagbuhat silang hari nga ilis ng Paraon ilis ni Husyas nga hari nila ang anak ni Dipuli si Wakas. Pero si Wakas ang himo ni Paraon Nitsaw yang gidakop o gibilanggo dito sa Ribla sa yuta sa Hamat. Unya, si Joaquin, na iksuon niya, maoy yang gipuli paghari ug ang tibuok Jerusalem naghatag ni Paraon Nitsaw og arkabala. Anang panahona ni tungas dayon si Nabucodonosor og gipalibutan ang Jerusalem. Basahan na to ha. Inana, para makahibalo mo kinsa nang langgam dumanagit ug makaila ta kinsa si manalo. Inana, ikay pataka lang tao isangyaw ang kadimao. Naraw, ug ang hari sa Ehipto, Paraon Nitsaw, wala na mugula sa iyang yuta pag-usab kay nakuha na sa hari sa Babylonia, Nabucodonosor. Sukad sa suba sa sapa sa Ehipto, ngadto sa suba sa Euphrates, ang tanan nga iya sa hari sa Ehipto. Si Joaquin may napulo og 8 ka tuig ang panuigon sa pagsugod niya paghari ug siya naghari sulod sa 7 ka bulan dito sa Jerusalem. Niadtong panahona, niana, ang mga alagad ni Nabucodonosor nga hari sa Babylonia mitunga sa Jerusalem o gilibutan ng syudad. Mao nga sumala dito sa Jeremias 12:9, ang mga manunugod naglibot sa iyang panunundon. Kung sa may panunundon dahil sa mga anak sa Diyos, kung sa may panunundon sa Diyos, ang mga Israelitas gilibutan, nahimo na silang tulokpon. Gilibutan siya sa mga mananagit nga langgam. Mga kanang mananagit din ha, nga nilibot si Nabucodonosor.
mao'y mananakit. Kay siya may nipalibot. Imo mang tanaw ni sa akto. Tudluan tagi mo. Unsaon na siya pagsabot. Para makasabot mo, kanang giistorya diha, tanaw nimo sa akto. Kung kinsa ang ibuwa dito, mao na di pasabot na diha. Tanaw nimo sa akto dito mapagitabo. Mao na wala nila makita ni Jesus sa mga Hudyo. Nahibalo ang mga Hudyo, mga Israelitas, nga doon ay Misayas na maabot, pero anila tanawa sa akto, kinsay maakting. Ang resulta, natuman ang isulti ni Kristo sa 8:24 sa 1. Nga mga matay kamo, mga Israelitas, sa inyong mga sala. Gawas kung mutuo kamo nga ako mo siya. Bot pasabot, wala sila kaluwasan. In case na di sila mutuo nga si Jesus ang Kristo, wala sila kaluwasan. Yan ito pa sila? Wala. Di ba sila kaluwasan? Unang nahitabo karon nga, purting kubuta, puli-pulihan sila gubat. Kay kabhata ang mga Israelitas, wala na nila ang Espiritu sa Diyos nga dito ni Abraham, ni Isaac, ni Jacob. Swerte tayo mga Pilipino kung igsoon. O nakasabot lang mo. Kung saan niyo mag-o, dali-dali rin kayo, 10 minutos mo lang. Una nga, abanti mo, kaya ma, balikan na mo. Okay, sa ang langgam na nagit? Sinabukan lusor na naman. Kay siya ang bibihag sa mga Israelitas nga tuwa sa Jerusalem. Kano sa abihaga? Siya itong 606 BC. Ang namaong kanyang tumamaong ma. Di tanaw na to, sa to pa, muripit ni, munang sumalak sa history, ingon. History repeats itself. Pero bantay kay spiritual na nidiri. Mukha ni nga ipabutis may nga, amahan, anak, espiritu. Ang last na mukuha, espiritu, dili na itong material. Kaya ang last nga mukuha na ito sa kalibutan, espiritu man. Muna ang pangitao na ito diri, espiritu. Asan dapitan ng espiritu? Mukuha. Sama na ito para makita mo ni diri, doon na tayo tinudlong panahon sa Diyos. Asa mabasa? Daniel 12, Kapitulo 7. Diyon sa pagsulti, usa ka panahon, mga panahon, tunga sa usa ka panahon. Na usawa man ni pagsul. No? Usawa ni man pagsul. Mao nga dunay algebra. Kay kaning kalibutan algebra ni. Kung walay algebra dili ato ng bulan. Kay kanang gigamit sa mga scientists dito algebra na para matuman nila ng bulan. Kaning kalibutan mga igsoon, algebra ni. Mao nga algebra ni Bible. Kasi katuo mo nga Bible lagi na. Ang Bible is solving problem ang Bible. Ganun yung solving problem. Ano yan o? Usa ka panahon. Mga panahon ug tunga sa usa ka panahon. Kung ato ning hubaron ang gidaghanon ani 2,520 ka tuig. Mao ni ang tinudlong panahon sa Dios nga kung sa panday pa take me sure. Purgadira nga mao iyang gamiton para makita ang ugma sa kaniadto. Parehas sa panday. Ang panday nga tinuod na ay purgadira. Unsay trabaho sa purgadira para ihatag ang kumplitong disenyo sa gitas-on, sa gilabdon o gihabugol sa building nga nitutuon. Pareho ana ng tinudlong panahon sa Diyos. Unsay gamit sa tinudlong panahon sa Diyos para makita ang insaktong time sa pagbalik sa kaniadto. Example, niadtong tuig 606 BC niguwa ang langgam mananagit. Nga mao sila Nabucodonosor, nga mao mibihag o midagi sa Jerusalem.
Israelitas nga mao ang panulundon sa Dios. By 2,520 years, atong isubtract ang 606 BC kay negative millennium maning. Wa gani na po yung kahibalo nga kaning kalibutan negative o positive millennium. No? Negative o positive. Kunang dako kay kung ano ninyo, kaling akong pagtudlo mga igsoon. Kung maminaw mo ani akong pagtudlo, daw sama ra mo nga nag-eskwela sa spiritual division. Kay tibuok kalibutan, bisan pagsuroyo ninyo from Africa, America, liputo niyo tibuok kalibutan, di yun mo kakita ang tao nga magtutudlo sama niya ang pagtudlo. Puro sa Ebanghelyo na. No? Kanang bit-bit o halas, aron inyos mga tao di paakon. Unsa pa? Kanang bitang murag mga hugus-pukos ng sangyaw nga ilahang anaon tong tao mga tumba. Dahil magdalag-dagang masakiton i-video na. Dahil gunuhay nga ulian. Ning abot sa unahan, ni girig yan. Mura lang itong ulian. Maluoy ang tao nga ikatuhin sa ka sa stage nga. Gawin, sir. O niya, gusto man yun nga maayo, tindog ito, kakarat-karat, aron yung inom na ulian. Pagkawala na sa kamera, ay tipong bumabalik ito unahan. Di may namaonis. Di na tinuor mo ito. Sa ilo alam ko ninyo. Pero, di gina tinuor. Di po na makaluwas na to. Ang makaluwas na to, kung makasabota ang kalibutan. Kung di nakasabot ang kalibutan, di makaluwas ninyo. Na inyong kaalam, 100% yun. Di ginong maluwas ng kaalaman ninyo. Nawa. O gani mo kay balo, nganong positive, negative. No? Nganong na negative, na positive. Millennium negative, millennium positive. Pero mutuo mo nga 606 BC, kasunod niya, 538 history. O di kaus-us. O niya, may mong tag-positive, kung saan tuliga si Kristo kung namatay, 33 AD. O, sunod sa may sunod sa 33, 34, 35, 36, 37, 38. Positive din eh. O, sama sa itong millennium karon. Sa tuliga taghapon atong aging tuwi. 2022, karon, sa mata. 23, sunod. Positive na, dili. Maunay positive year. How about itong gikan ni Adan? Katong gikan na ni Adan. Tinuod mong sinugo. Kumplito mo. Pero ang result magpakasinugo na ta. Kaya di ginamita ko nga makamang mo ani. Tanawan ninyo. Tanaw na ito ni Ugma diri o wapan nila correct ni. 10 minus 6. Pila may answer? 4. Kung sa may nahita mo ani? 1 na lang. Kaya nga naman? We will borrow 1. So 0 becomes 10. Kung sa may mahimos 1? Bring down 1. Ay, di man ka pwede nga 1. Yung minus na ni. So 15 minus 6, ilan may answer? 9. Kung sa'yo nabili? 1. Kung sa'yo himoon? Bring down 1. So ang ugma niya yan 19, 14. Kita ninyo ang plastar sa istorya Puro Bible, Bible. Tara Problema lang kung dito ka mamuhusay yan Sakit inas mata ninyo. Sakit sa dalunggan, sakit sa mata, sakit pagis kasing-kasing. Muna'y problema na. Kung di mo ka mauana mamusay. Kung sa may istorya sa 1914, kung sa istorya, may bangon ang iglesia ni Kristo. Kinsa may pangulo? Felix Manalo.
eksena diha nga inyong gilantaw na ay direktor anak nga nako. Pareho anak ang kalibutan. Mo man dili kinahanglan nga magkamayay ta. Ha? Wa kanang Katoliko na imong ana nga gibumbahan man ako sa Facebook kay bastos man ang imong safety. Unya mo ang kuno mga safety nga mga sinugo mo sa Ginoo. Unya ang inyong batasan sinugo nimo. Ang sinugo diya sa Katoliko kadtong mga buutan tao na ay mga pari ng buutan na mga pari ng apostol. Oh, na ay pari daw. Usa-usa na. Pero sus na di na lang kay live na pa rin. Ako, alisir ko niya po tani. Ilang utando o pulo ako pare akong amigo sa Manila. Samtang magdula sila madyo. As Cavite. Makatipon. Davao. Nya makasala ka pa diha ang madiskubre balhin ra diha simbahan. Nas kulabe. Oh. Ayo kasaba sa yang na gini pares Katoliko nga yang inahan dipuspusan niya og sa to. Tinapa ang sardinas. Pare na nagdumanag simbahan di oh. Dako kay na niyang simbahan. Pero ang iyang inahan yung bangagan o sardinas ng ulo. Kanya mga matarong mo anak. Matarong mo na. Magtandali mo sa panahon. Galingon din mo. Then ipatao ko aya. Ay mo pagpataka. Kaya ka ng inyo ha mga sigdi. Bugal-bugal mo ng inyo ha. Paminaw mo na kay kamo ang sunod ani oh. Puro sarap teksto pero wagi mo ani. Labing tinuod zero di mo. O tan-awa. Sa pag-ingon sa Ginoo nga ang mao pleto mo ugma, unsa man sila mo kanunusor. Langgam naman lagi. Pag-abot dire unsa man si Manalo, unsa may giangkon. Langgam mo lagi po. Munang dito ka kay Malo, nga kanina si Felix Manalo reincarnated ni na mo kanunusor. Busa dili ko mahadlok ng sultis kalibutan. Nga kanang iglesia ni Kristo mao ang tinago nga Babylonia. Pero ayaw pag-ingon nga daw tanak sila. Ayaw pag-ingon nga magkasasala sila. Huwag na sila sala sa kalimutan. Kay role na nila. Aron na kuman ang giingon ang mamao kaniya ito mamao-ugma. Kung wala na sila, asa rin yung pagtao ng Diyos Ginoo ang mamao kaniya ito mamao-ugma kung wala na sila. Ha? Mauna mo na isuot. Muna'y pagpagmuna'y inanin na. Muna'y siya'y pagpangita na ito sa kamaturan na ang atong istorya, atong i-trace, ang istorya sa kalibutan. Pwede mo yun mga asa mabasa sa Biblia. Sinabukalunosor lang daw na lagi. Mama na. Unang butang mo sa kamaturan, inyong buto ko, paliw ka. Kung sa'y trabaho sa langgam na managit, ha? Kung sa'y trabaho niya, iyang dagiton ang panulundon sa Ginoo. Sumala sa Jeremias 12:9. Palibutan niya. Kaya ang iyang panulundon nahimong sama sa pakiking langgam na tulog-puno. Ug ang mga mananagit na langgam na naglibot kaniya. Pagtanaw mo sa ato, ang nagpalibot dito, ang iyahang panulundon, Jerusalem. Mga Israelitas, kung ang nagpalibot dito, mo sinabukalunsor. Mao nga, sinabukalunsor, ang gitagna, nga langgam lumadagit sa panahon pa sa paghari ni Ezekias nga amahan ni Manases sa tuig negatibo 743. Muna'y panahon ni Propeta Isaias. Magkano mo kayo panahon ng mga tuiga? Mga rasti na mo kibati.
Jesus Maria Jose. Kita ninyo, may maminaw na lang mo. Hindi mo ka na luminaw, hawa mo. Ano tayo oras? Dagan ngayong salamat sa pagkumati. Ano ba tayo? Muna mga isuot. No? Ano to? Anong nahimong tulugbon ang mga Israelitas tungod sa ilang pagpakasala? Gumikan sa ilang hari nga si Salomon. Ang ilang pangulo mo'y nagpakasala. Inana. Muna, nahimo tayo sila, isambingay din sila, ingon sa tulugbon nga langgam. Anong nahitabo mo na inani? Si Ezekias, mihari sa tuig, 743 de year. Nagdaot. Pagdaot niya, si Propeta Isaias isugo sa Ginoo nga ipaadto si Ezekias aron papahibaloon nga siya di na mulian. Ug mamatay siya, kinahanglan ipaandam ang iyang pamilya nga mupuli sa iyong gingharian. Pagsulti ni Propeta Isaias, si Ezekias di pakadawat kay di siya andam nga mamatay. Apan si Ezekias sa iyong pagkahari, wala siya mutanaw ni Solomon dito sa gatanaw ni David. Mao nag-iisip siya na himpit sa Ginoo nga sama kang David. Mao nga sa diha nga si Ezekias mituaw diha sa dingding. Nisulti ang Diyos dito ni Isaias. Isaias, na si Ezekias, nabati ko ang iyang pag-ampo ug nakita ko ang iyang mga luha. Sultihi siya, pasibugol ko sa napulo o 5 kalikang ang iyang anino. Mao nga naulian si Ezekias. Pag naulian ni Ezekias ang hari sa Babylonia nga mao si Nabuzaradan, Birudak Baladan nga anak ni Baladan, nagpadala og mga gasa dito sa Jerusalem kang Ezekias. Tungod po sa kalipay ni Ezekias nga ang hari sa Babylonia nagpadala niya mga gasa, iyang gidala dito sa templo sa balay na gibuhat ni Solomon ug ipakita ang tanan ng mga hinagiban sa guba, apil ang mga bulawan, mga panaksan hasta ang guba ni Solomon. Niabot si Isaias. Pag abot ni Isaias, ngayon si Isaias ni Ezekias, kung sumay, kinsa man yung mga tawhana. Ningon na yun si Ezekias, agikan ni sila sa layong yuta. Kagikan sila sa Iraq. Kanang Iraq, muna'y Babylonia. Kanang Jerusalem o Iraq, ginuulan mo na? Pila ka adlaw na, pila ka bulan baklay na. Sa unang panahon nila, kay Babylonia man ang Iraq, mo man ay Libin, mo na Mesopotamia. Amoy kalimutan na nga kanang Iraq mo na Libin. Diha ang Diyos kasugod ng istorya sa kalibutan. Dayon Mesopotamia, dahil mong Babylonia, dahil mong Iraq, kanang Iraq mo kay modern name. Huli sa pagka-Babylonia anang nasura sa una. Unang pagkahibalo ni Isaias, ino na si Isaias, walay mausaman niya dinhin nga dili pagkadagkong dito sa Babylonia. Mao nagitag na nga dunay mananagip nga langgam. Tao sa iyang pagtambak. Nga naman, basahan ni Ezekiel. Di ba anak sa tao itong musulong sa Jerusalem? Gimanduan sa Ginoo sa unya pagsulong. Saan na to? Wala lagi mo kabaloan ni mga sitasa, kaya di ba ni mo inyong itunan? Kabalo ba kung ano mga tekstuhawa, may kalibutan na niyo eh. Nakabasa mga ni mo, pero di mo kahibalo kung saan paggamit ni. Mo nga ang resulta, biyaan. Inyong laktawan. Kaya di man mo kahibalo kung saan paggamit. Ang inyong gimastiral katumang ibanghilyo, unsaon nga ang tao mo balik sa simbahan. Huwag nagkughala. Nawa, ikaw usab anak sa tao.
magkuha ka og usa ka tisa o ipahamutang mo kana sa imong atubangan, inana, tubangan, o gibuhuon mo sa ibabaw ni ana ang usa ka syudad. Unsa nga syudad? Bisan pa ang Jerusalem. So ang trabaho ni ay aning anak sa tao mao'y mo gibuho sa Jerusalem. Sunod, ug sulungon mo kana. Di ang Diyos ay kamando aning anak sa tao nga mo sulong. So kanang nisulong mo na siya ang katumanan ana, munay aktual, munay pagsabot nato sa Bible. Tan-awan ninyo kinsay katumanan para makailam mo aning kalibutan. Dili kay unsay giingon ni Kristo sa 1:24, paghukom kamo. Ayaw kamo paghukom pinasikat sa dagway. Dagway na hindi basihan. Nakita mo ito na, kaya grado. O niya, anong inyong graduhan? Asa naman naron? O sa may resulta sa inyong graduhan? Abi ninyo ka ng graduhan kayong tao, naglag ko kay grado, kawatan. Limpungan nun. Yawan mo na. Tikasan kayo na. Hambog kayo na kasing-kasing. Tungod kay nanay kapaghambog sa pagkatao. Mga ang Diyos, wala maglantaw anak. Ang gilantaw sa Ginoo, kasing-kasing may gilantaw. Ang pagkamatinog-anon na pagpangalaga. Sunod. Sulungon mo ka na o magtukod ka o mga puta batok ni anak. Kung sa kanay trabaho ani, yang sulungon ang Jerusalem. O maghimo ka o usa ka sa libdanan batok ni anak. O ipahamutang usab ang mga kampo batok ni anak na Jerusalem. O palibutan mo sa mga truso nga idulumpag batok ni anak. O magkuha ka alang kanimo o usa ka palid na puthaw. O ibutang ka na ingon na usa ka kuta nga puthaw sa taliwala nimo sa syudad. Kay pana, mo na pinsas pana. Mo na kinahanglan, dunay puthaw diha aron di mo lapos tong pana atong mga Hudyo. O ipatumong mo ang imong naon ni ana o kana pagasulungon o asdangon mo kana kini mao ang timaan alang sa balay sa Israel. Na, di lang mo ka mo gamit ana. Muna wa mo kasabot anang akong gibasa kay di mo ko mao asa na ipahiluna ng istorya. No? Bosa ang langga mananagit pinsa. Sila mo kaluso. Pagwa dire. Si Felix Manalo 1940. Muna nga sa kadaghan kay langgang ang giangko ni Manalo mananagit yun. Wagi sa mingon nga siya ang salapati. Ang giangko niya mananagit nga naman matod ni Kristo maila ang kahoy pinagis ang bunga. Kasing-kasing ni Manalo, kasing-kasing ni Nabucodonosor. Munang dato sila karon kay ulo silang Bulawan. Ang ulo Bulawan si Nabucodonosor, dato na sila. Kung wala din tao na sila isala. Munang kamo nga naghukom nga kanang iglesia ni Kristo ay di kay di mo tuo og Dios, di mo tuo og larawan na kasala, kamo ang nakasala. Tungod sa pagkakulang ninyo sa labutan na ning kalibutan. Wa man masabot nga ni direktor ani. Ug ang direktor mo ang Dios. Unsa man mo? Na direktor. Dili lang kay ako ray sinugo. Bisan gani si Kibuloy sinugo na sa Ginoo. Kay dili na may anak, wala subuha, wala hatagi og strong nga una dili na katupon. Di ko na kanalanginan sa Ginoo. Kana ilang giingon nga si Kibuloy mo ni mo na pandao ra na. Kay bisan kinsan daw pwede daw tautan, pwede tumo-tumo ang istorya. Kitang tanan mga sinugo ta dinhi sa kalibutan. Ug sa atong pagkasinugo managlain ta kulo aton. Managlain ta kulo. Daghang kayong salamat sa pagpamati. Mayong gabi kaninyong tanan.